Hi ladies and boys, ako si Bay Gamay and welcome back again dari sa to ang YouTube channel. O karon kay 3,000 subscribers naman ta. Magluto ko. Welcome to Bay Gamay Cooking. Right, Kems. Ang first ingredient na to karon kay hotdog. Sugatan ang hotdog. Hotdog lang ang pwedeng sugatan. Huwag ang puso ng nagmamahal. Og reminder lang mga bay, sanday sa amping sa paggamit sa kutsilyo kay sakit kumasamad ka. Lagi. Right, Kems, pag gumana tog samad sa hotdog, syempre atong prituhon ang hotdog gamit ang ato ang antique o high-tech nga rice cooker nga pwedeng prituhan. Pag magprito, tsadan hotdog nga humanag prito, luto na. Og karon na atong iandam na sad ang mga ingredients para sa sunod nato nga lutoon. Una, ang bromate free flour fortified with vitamin A and iron, refined sugar, buttermilk powder, leavening agents, dextrose, palm oil, iodized salt, artificial flavors, emulsifier. Dara, pancake mix. Wala siya atong gamiton, ha? Alright, Kems, dayon sa usa ka yahong, sa usa ka bowl, sa usa ka lalom nga plato, atong ibutang ang ato ang pancake mix. Dayon atong butangan og gamay nga brown sugar. Then paghuman kay mix. Dayon butangan nato og egg. Dayon another egg. Tadan! Always remember mga bays and days na itlog lang ang pwedeng bukon. Ayaw ng kasing-kasing sa usa ka tawo nga nahigugma. So after that, ako lang siyang i-mix, hantod sa makontento ko. Unta, ikaw pod, makontento ka. So hantod, ako lang siyang butang water, hantod sa makontento lagi ko. Mix. Dayon, butangan mo siya og water, tubig. Then, mix. Hangtod sa makontento na ka. Kung dili pa ka makontento, butangi og tubig, hantod lagi sa makontento ka. Ha? Makontento ka. Ha? So after that, mix lang jud ka, mix. Then mix. Dayon after ko makontento, ako nang ibutang ato ang giprito nga hotdog kaginiha. Tsadan! One hotdog, another hotdog, and another hotdog. Tulo ka hotdog buot pasabot ana nga wala kay uyab. Pag umana tog butang sa tong hotdog sa tuang gipang mix, ato nang prituhon ang hotdog nga atong gibutang sa tong mix. Tsadan! Oh, tsadan! Hapit siya na pagod. Hapit! Og tsadan, mauna ni siya ang resulta sa tong giluto. Layo ra kaayo sa akong imagination ug sa akong expectation. Kay abi na ko gana bitawng lami kay siya lantawon. Muna siya ako siyang gibutangan og hot sauce para mulami. So mao na siya nga to ang first nga putahe nga giluto karon. Kung sa ngalan hotdog nga na ay mix. Og karon ladies and boys, atong lutoon ang sobra nato nga mix. Atong butang nga gamay sana oil ang ato ang rice cooker. Dayon ato ada yung ihuwad, ibutang, iyabo ang ato ang mix. Then after few minutes,
after few minutes. Then after few minutes, ato na dang ibutang ang sobrang hotdog nato nga giluto kaginiha, toppings, then takluban. Then after pila ka minutes nga wala gyapon siya mi reply sa imuha, kay busy siya sa lain. Luto na ang ato ang mix nga gibutangan og hotdog. Hot cake dog. Hot dog cake. Bitaw mga ladies and boys, daghang jud kayong salamat sa 3,000 subscribers nga atong nabot diari sa tuang YouTube channel. O kung gusto mo nga naay lutoon nato ay i-comment dira sa ubos dapita. Or kung naamoy gusto nato nga buhaton diari sa tuang YouTube channel, i-comment down below down lang. O syempre dili mawala nga to ang mga stories og mga kono fashions ha. Ay message lang ko diara sa my messenger nako. Ang link sa ko messenger nara diara sa my description box below box down ha. Daghang salamat jud kayo. Punta nalingaw ra mo sa mga pila ka minutes nga inyong gisayang. Bitaw ladies and boys, salamat jud kayo sa mga kanunay nga nagsuporta sa tuang YouTube channel apil na pod sa atoang Facebook page. Salamat kay inyo akong giubanan sa ako ang mga beginnings and more. Ug ako si Bay Gamay mo ingon og daghang salamat kayo sa pagpaminaw, daghang salamat kayo sa paglantaw. Amping ta kanunay, walay mo surrender, walay mo give up. Kaya, kay kuyog ta sa unahan. Padayon lang.